CRPS2. Uy, Atan, nausa mo na yung atong amigo nga masulupon magkayog noong? Dito, no? Atong pagutan noon. Kuya Alter, unsa may imong problema? Ngano masulupon magkayog kagnaong karon? Mao lagi Mr. G, Kuya Atan. Tungod kinis kamahal sa mga palitonon karong panahon na, naglibog na ko, gaasan na ko mapalit ang mga inadlaw-adlaw na akong panginahanglan. Aw, kanara di ay, ato na sa tindahan ni Director Ariel Kuya Aye Sabio nga mao ang Phyllis Bugasan Store nga nagbaligya sa labing barato o labing luwas nga mga grocery items sama sa sabon, noodles, kangos, bugas o kuban pa. Ug ang Phyllis Bugasan Store mausab ang accredited retailer sa Inefi Rice ning atong lungsod sa Tuburan. Nagapod-apod po sila sa binitilyang beer o soft drinks. O kamo, usa pa inyong ipaabot. Adto na ta sa Phyllis Bugasan Store. Also available, Price Gas, Power Kalan, Solane, Gasol, and Gasolit. Ang Phyllis Bugasan Store, ana ang imutang sa bag-o na to merkado o nag-atubang sa bag-o nga building sa munisipyo sa lungsod sa Tuburan.